Tara. Oh. Ang Yuri Bear. Tama yung mga kadyam. Naipayag diri mga kadyam. Araw. Muna yung tambayanan. Ay, salamat mga kadyam, naabot na ginamo. Oh. Ah. Grabe kabyo. Hindot kayo. Oh. Grabe. Ayan. Sulit. Tara mga kadyam. Oh. Yuri Bear. Hehe. May gabangka ito. Ah. May gabangka. Oh no, habog mo din mga kadyam. Di ba basta-basta diri oh. Mura kag siyupon. Oh. Oh, grabe kahabog. Oh. Oh. Pero mga PC kadyam. Nang gibuhatan nila ginanay na kay delikado si mudungaw ka diha na wala ning PC na gibarrier nila. Sigurado bagsak ang inabot mo sa baba. Oh. Grabe kabog. Mo tanaw ko mga kadyam, mura ko siyupon. Oh. Sanaw. Tawa mga kadyam. Hindi ka maharap-harap ba? Tawa mga kadyam oh. Tara sa ubos. Oh, grabe. Grabe kabog rin mga kadyam. Oh. Tara mga kadyam. Grabe ka. Grabe kabog. Hindi kayo. Ngilingi kayo mga kadyam. Ang mga lubi dito mga kadyam, perting gamayan ha. Oh, grabe kabog. Katong balay dito mga kadyam, mo to ikuan. Munay kuan nga juyo. Oh, grabe oh. Turag kaluya mga kadyam, tro. I-zoom na ko mga kadyam. Tro mga kadyam oh, makita diri mga kadyam oh. Oh. Pre kaluyas rain. Kita siya. Oh. Tuyo lang gakuan lang. Kilid lang. Oh, grabe. Oh. Kanindot diri mga kadyam. Grabe. Kaya mga simento mga kadyam oh. Nagrub-rub ng mga kuno. Yung mga bato na nang liki. Grabe kasulit diri mga kadyam. Pag-ari na ako diri. First time pa na ako naka-anhid diri mga kadyam. Oh, grabe. Mabuyan akong cellphone sa kahabog. Oh. Oh, grabe mga kadyam. Nanggilok ang mga tiil mga kadyam. Grabe oh. Ha? Grabe ka. Okay naman mga kadyam na may pasilungan na sila dire. Naipayag. Oh. Tinapad na ito. Ha? Tinapad. Okay, mga ni mga kadyam na balon. Siguro na may tinapa oh. Padat to. Grabe oh. Wow, Yuri Bear. Oh, grabe. Kanindot. Picture nga.